Lalaki nga gibuwagan sa uyab miambak sa First Mactan Bridge. Junjun Davide giproklamar sa iyang ikaduhang termino pagkagobernador sa Sugbo. Cebu City Mayor Michael Rama magpatabang sa Court of Appeals sa ikaduha niya nga suspension order. La Nina adunay posibilidad nga mahitabo sa mosunod nga mga buwan. May hapon sugbog Kabisayan, 14 ka mga drug addict ug pusher nadakpan sa usa ka drug den sa Mandawi City. Lakip sa nasikop nagpailang nga anak sa usa ka mayor. Kinigi-aksyon na ni Jinky Rosit. 14 ka mga tao ang nadakpan sa kapulisan natul sa gipaygayon ni ini nga buy-bust operation nitong Biyernes sa gabi sa sitio Mungos, Barangay Paknaan sa Dakbayan sa Mandawi. Lakip sa nadakpan, kining 21 anyos nga babae nga nagpaila nga kinamanghuran nga anak ni Medellin Mayor Ricky Ramirez nga si Monique. Matud sa mga pulis, naaktuhan nila si Monique, kuyog ang live-in partner ni ini nga 54 anyos nga si Lucrecio Lobe Rames nga nagsuyop sa balay ni Arnel Cabiao nga gituuhang gihimo nga drug den sa mga dinakpan. Giangko ni Monique Ramirez nga tigamitan siya og drogas ug wa pa mahibaw ang iyang amahan ni ini. Ginagmay siya. Ginagmay siya po? Na ikaw, apil sa kag... Wala akong ligas rin. Saraman mo din. Kuha na ko gamit na. Palit na na. Imo ni. Papas, Mayor? Tadi, wala. Matud sa mga pulis, lantaran ang pagpamaligya og droga sa maong dapit. Gani, bisa ng mga barangay officials, maglisod sa pagpakgang sa maong iligal nga buhat sa ilang lugar. Mani ka diri pag abot nimo diri tunulan ka bisan kinsa mamili sir sa imong gusto abay sa imong gusto diri ana. So niya wala may action dire bisa ng barangay tanod dire kanang madok mo ari Tungod kay daghan diri ang tik. gusto local man. Nakuha atul sa operasyon ang nagkalain-laing pakete sa gituuhang shabu nga giban-aban ang nagkantidad og kapin sa 400,000 pesos, drug paraphernalia, halin sa drogas, hand grenade ug 357 revolver. Apan ang mayor sa Medellin mihimakak, pinaagi siyang Facebook post nga anak niya ang dinakpan nga si Monique. Iyang giklaro nga duha lang ang anak ni ining babay nga tuwa na karon sa Estados Unidos. Wa matud pay kamatuuran ang pangangkon sa dalaga, labi pa kay wa kini ID nga gipresentar ngadto sa mga otoridad. Nga angkon nga anak sa mayor sa Medellin. But ato pa nag-confirm tungod kay wa man siya ID nga gihatag. Ato siyang naaktuhan nga nagamit kuyog niyang uyab-uyab. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ang patay samtang usa ang samaran sa pagpamusil sa managlahing lugar sa Dakbayan sa Sugbo. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Pasado alas 2 kagahapon sa kadlawon dinhi sa Sitio Kalinaw sa Dalan Kabantan sa Barangay Luz, naghayang atubangan ni ining tindahan ang patay nga lawas ni Kevin James Irin, residente sa Sitio Mabuhay sa Naisgutang Barangay. Si Irin nakaangkon og mga samad sa bala sa pinursilan sa iyang kalawasan. Matud sa mga nakasaksi, usa ka pula nga auto ang nagbalik-balik sa lugar samtang wala pa mahitabo ang pagpamusil. Sa dihang nakit-an ang biktima, mikanaog ang usa sa mga pasahero ug mipusil sa biktima dayon sibat sakay sa sakyanan. Nagpasad sa crime scene ang mga kabhang ug slag sa kalibre 45 nga armas. Ang biktima bag-o lang nakagawas sa prisuhan sa miaging tuig tungod sa kasong pagpangawat. Kining biktima kuan nagbarog-barog ako ni may tindahan unya naikuyog nga duha ka tawo. Ato pa nang ipakita ron kay masay manog ako kinsa tumatawana. Matuto istorya nga na ako noy auto labay nga rin yan atong sakay mo.
Samtang voluntaryong may surrender sa Guadalupe Police Station si Abraham Olmogues, 48 anyos, sakop sa Espoent Security Agency. Si Olmogues mao'y suspek sa pagpamusil ni Vicente Sondo niadtong Sabado sa gabi, sulod sa South Plains, subdivision sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Ang biktima ug ang suspek unang naglalis hangtod nga nagsinukmagay. Nibunot sa iyang service firearm si Olmogues ug iyang gipusil si Vicente Sondo. Si Sondo nakaangkon sa madpinusilan ug anaa sa tambalanan. Katong biktima, padong na uli. Na may kuyog ato niya. Karon kay nisud man atong South Plain Subdivision. Murag gisita sa gwardiya ba. Pagsita, kay nakainom-inom sad ko no. Matod nila, matuto kauban sad. Murag nasuko. So, naglalis, sumbagay. Lupig man ang gwardiya kay gambay nga, guwangon na. Nikuhag pusil sa guardhouse. Balik, pusil itong biktima. Belasan ako na kuhaan na ako sa basunod. Kasi ito ko, 3 hours na. Kaya ngayon, okay, 3 hours pa ugat ko kanya. Na yung mga susisyon mo na. Kami mabintahan, kami gwardiya. Ikaw, gwardiya sa ko, parihata gwardiya. Sa kaya na, nasuwa siya na isumbag na gumano, kiguwa sa mata. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Biktima sa election violence sa lungsod sa Tuburan gilubong na kagahapon. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Kagahapon kapin sa 2,000 ka mga tao gilangkuban sa pamilya, mga paryente ug supporters Tuburan Mayor Aljon Diamante ang mikuyog sa pagatud sa lubnganan ni Rene Kamaong, ang biktima sa ambush 5 ka adlaw sa dipang piniliay sa lungsod sa Tuburan. Apan sa wa pa kini miabot sa simbahan, alang sa misa Kim, mihunong pa ang karo nga kargahan sa patay at tubangan sa gate sa headquarters ni Daphne Lagun. Nangajila dungan sa pagdagko kandila. Matuli Diamante, gituyo nila kini aron ipindum sa pamilyang Lagun nga dili makatarunganon ang ilang gibuhat kang Maong. Dayon silang may sangil nga binuhatan kadto sa iyang kaatbas sa politika. Kining hinungdan sa kamatayon kay ditungod nila di siya wala ka diri karon eh. Ang hinungdan sa kamatayon sila kay sila may nagpapatay. So dapat may nuklog pud unta sila nga kung sa ilaha mahitabo unsa may lambation. Mibaha sabang emosyon pag-abot sa simbahan, nasuta nga paryente sa mayor ang napatay nga si Kang Maong. Human sa misa, gidiretso na ang patay ni ini sa pampublikong samang sa Tuburan. Sa wa pa kinihingpit nga gisud sa nicho, duha ka mga bala ang lakip nga gidala sa pamilya. Ibalibad na sila pagatubang sa kamera. Apan si Mayor Diamante padayong nagtuo, abot gyapon ni ang hustisya alang sa kamatayon sa kanhi NPA leader nga diehard supporter sab sa mayor. Ini ila man tong gibuhat so dapat ilag yung bayaran. Dapat na siya nga magkukudpod sila ha. At least hindi lang mangkon siya nga ilatong sa Si Daphne Lagun siyang bahay nakurat sa gihimo nila kagahapon apan subling mihimakak nga hinimuan kadto sa iyang kampo. Matud niya, wa sa ilang pamilya ang mupatay og inosenteng mga sibilyan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. DILG naghuwat sa order gikan sa COMELEC alang sa pagpatuman sa suspension sa mga opisyal sa Dakbayan sa Sugbo. Matud sa DILG, ang nahabilin nga mga konsehal mo ang mo-constitute sa City Council ug makapadayon sa ilang gimbuhaton. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Itong mga dili na suspend, they will constitute a quorum. Giklaro sa Department of Interior and Local Government nga makapadayon nirag operate ang Dakbayan sa Sugbo kung hingpit nang mapatuman ang suspension order batot nilang Mayor Michael Rama, Vice Mayor Edgar Labella ug mga konsehal. Ang mahibilin unya nga mga konsehal ang mulingkod pagka-mayor ug vice-mayor ug ang mahibilin nga mga konsehal ang moporma sa konseho. Gawas nila Rama og Labella, apil nga suspensohon silang konsehal Nestor Archival, Mary Ann de los Santos, Dave Tumulak, Nendel Hanzabelia, Cicinio Andales, Alvin Arcilla, Roberto Cabarubias, Nida Cabrera, Gerardo Carillo, Alvin Dizon, Eugenio Gabuya Jr. o
ug Noel Wenceslao. Sila gisuspenso sa Office of the President tungod sa abuse of authority pag-release sa City Hall og 20,000 nga calamity aid niadtong Disyembre 2013. Gihuwat pa sa DILG-7 ang suspension order, guidelines sa pagpatuman ini ug pagtugot gikan sa Commission on Elections nga ila kini ma-serve. So maghuwat-huwat lang kita sa clearances gikan DILG Central Office with the corresponding attachments gikan sa COMELEC documents ba. Gidili ang pagpahamtang og administrative sanctions sa mga government officials panahon sa election period apan gitugutan sa COMELEC ang Malacañang sa pagpatuman sa suspension human sa eleksyon. Mao nya kini ang labing unang higayon sa Central Visayas nga dunay daghang mga opisyal sa syudad ang dungan nga isuspenso. Mahibilin unya nga mga konsehal si Margot Osmeña nga mo'y mulingkod pagkamayor, Lea Hapson pagka-vice mayor ug sina James Cuenco, Richard Osmeña ug ex-officio member nga si Philip Zafra. Ang sa previous nato na experiences sa uban na LGUs, the remaining members of the council will serve the purpose of convening. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ryan Sorote, News 5. Kampo ni Cebu City Mayor Mike Rama naglaro sa pagdangup sa Court of Appeals may labot sa giatubang niining suspension kauban ng iyang vice mayor ug lain pang 12 ka mga konsehals niini. Kini-action na ni Leslie Caminada Vestil. Naglaraw karon ang kampo ni Cebu City Mayor Michael Rama sa pagdangup sa Court of Appeals may labot sa laing suspension nga giatubang niini. Lakip sa gimandong suspensuhon mao silang Vice Mayor Edgar Labella og 12 ka mga konsehales. Si Labella miingon nga moduso sila og laing petisyon nga maghangyo sa korte nga ibasura ang kasong gisang at bato kanila. Hinuon wa pa sila nadawat nga kopya sa order gikan sa COMELEC. Hunyo 30 kutob ang effectivity sa mong suspension order. In the meantime, we have to pursue with that petition of ours na tuwa karon sa Court of Appeals nga seeking for an injunctive relief kay naa naman tong desisyon nga finding Mayor Mike and the rest administratively guilty on that calamity assistance of 20,000 pesos. So pursue moadto siguro mi sa Court of Appeals either karong hapon or ugma na sa buntag, but we have already made a manifestation. Hinuon alang kang Mayor Michael Rama, wa nay bag-o sa migawas nga suspension order. Tud kay matud pa, sayod man siya sa gustong mahitabo sa iyang kaatbang sa politika. Wa sab mihatag og tukmang tubag si Rama hanggi pangutana kini kun andam bang mukanaog sa pwesto kun maimplementar gyud sa hingpit ang suspension order. What else is new in running after my neck and the rest of us for them to really put a consummate their plan to cut my neck and emasculate myself. You know, I'm not even thinking about that thing anymore because what I have, as I've said, is just wait this afternoon's pronouncement. Karong hapon, gipahibaw sa mayor nga adunay mahitabong prayer rally at ubangan sa City Hall ug aduna siya importanteng ipahibaw sa Subuanon. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud. 47 ang patay sa suicide bombing nga gihimo sa Islamic State Group kagahapon sa Yemeni Port of Mukalla human sa usa ka tuig nga Al-Qaeda rule. Naglinya ang mga recruits aron mo register dihang mibuto ang bomba. Di mo menos 41 ka mga police recruits ang namatay ug 25 ang samaran sa pagpamomba. Gani ang ikaduhang pag-atake sa Islamic State batok sa karibal nila nga Al-Qaeda. Ang syudad nga gibawi sa gobyerno gikan sa Al-Qaeda. Laing 15 ka mga sundalo ang napatay niadtong Huwebes sa mga jihadist attacks sa gawas sa syudad sa Mukalla. Usa ka sakyanan nga dunay bomba gipabuto sa army base sa Calif, syudad sa Mukalla, Yemen. Samtang 8 ka suicide bombers ang miatake sa usa ka Taji gas facility sa Baghdad, Iraq. 29 ka mga civilian ug mga pulis ang patay sa hitabo nga pagpamomba samtang 21 ang katawo ang samaran. Unang may atake sa upat ka mga tao nga adunay machine guns ang mga gwardya sa gas plant. Pagabot sa mga military ug pulis, ilang gipabuto ang bomba sa giparking nga sakyanan ug gipabuto ang mga bomba sa ilang suicide vest. Ang Islamic State nga miangkon sa nitabong pagpamomba nga nakabalda sa supply sa gas ug kuryente sa maong lugar. Mga supporters ni Leni Robredo nagrally alang sa pag-auhag ni Bongbong Marcos sa pag-angko na sa kapildihan niini. Kini-action na ni Leslie Vestil.
Bitbit ang ilang mga placards nagkatapok din atubangan sa Capitol Grounds ang mga sakop sa anti-bongbong coalition. Sa samang higayon, ilang giampo ang kadaugan ni Vice Presidential candidate Leni Robredo. Nakita nato sa niagi nga mga adlaw nga si Bongbong Marcos ni banat no sa COMELEC o sa PPCRV. He is practically casting aspersions on the legitimacy of the quick count done by the PPCRV and of course casting doubts on the legitimacy of the whole election. So we are telling Bongbong, kung iya i-question ang legitimacy sa vice presidential count, dapat gano'n din man i-question ang legitimacy sa count sa presidency, sa Senate. Alang sa spokesperson sa mga pundok nga si Noel Tabasa, mas maayo pang mukonsid na lang si Marcos ug dawato niini ang iyang kapildihan. Bongbong, stop bullying the COMELEC. I want you to stop bullying the PPCRV because this is no longer the time of the Marcoses. This is not the time of martial law. We are a free country. This is democracy. So let the PPCRV continue doing their job, and that is to do the quick count until it is counted up to 100%. Si Leni Robredo, adunay labaw nga kapin 200,000 votes bato kang Bongbong Marcos. Ang National Capital Region ug North Luzon mi pabor kang Bongbong Marcos, samtang ang Bicol ug Visayas Region mi pabor kang Leni Robredo. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Ipatuman sa gobernador sa Sugbo ang kasabutan uban sa napili nga mayor sa dakbayan sa Sugbo nga pagsulbad sa problema sa nagpuyo sa mga yuta sa probinsya. Ang mga yuta gibaligya na sa Kapitolyo ngadto sa mga namuyo niini apan ang uban nagmagahi sa pagbayad. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Niadtong Grand Rally sa Bando Osmeña Pundo Kauswagan at tubangan sa provincial capital, dungan nga gisaad nilang Mayor-elect Tomas Osmeña o Governor-elect Junjun Davide nga sulbaron nila ang dugay ng suliran sa 93-1. Gani milagda sila og covenant nga sigayong mudaog sa eleksyon, sulbaron nila kinisud sa 60 ka adlaw gikan sa ilang paglingkod sa katungdanan. Kaganiha, gipaybaw ni Davide nga tumano nila ang ilang nasabutan sa bag-ong mayor sa Sugbo. Principle. Now, if do not say changes, we're open to it. Kitapon, we're open also to changes. Now, i-discuss niya yapon. We will sit down together. Basta ang objective really is to resolve the issue. Gitakda sab nga ipresentar ni Davide ang ilang mga nasabutan kaniadto sa panahon ni Mayor Mike Rama, sama na lang sa offer sa city government sa pagbayad og 500 million alang sa mga lote nga nalakip sa 93-1. Si Osmeña siyang habig mipahibaw na kaniadto nga abli siya sa posibilidad nga land swap uban sa Kapitolyo. So when we start when we assume on July 1st or June 30, sugo na. But even before that, I've asked the provincial administrator to already check kung kisay point person ni Mayor Osmeña ini. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Giproklamar na sa Provincial Board of Canvassers si Governor Junjun Davide human nagmalampuso ng special election sa Gabi, Cordova ni adtong Sabado. Sila si Caminade Vistil sa report. Appears that Davide Hilario III obtained 616,381 votes for the office of Provincial Governor, the same being the highest number of votes legally cast for said office. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above named winning candidate as the duly elected provincial governor. Giproklamar na ni atong Sabado sa gabi si Governor Junjun Davide human na transmit sa lungsod sa Cordova ang ilang resulta sa piniliay sa gipaygaing special elections. Kini ang ikadawang termino ni Davide sa Cebu Provincial Capital. Sa Cordova nakakuha og 10,698 ka mga boto si Junjun, samtang 8,812 votes si Attorney Winston Garcia kinsa mo ipambato sa One Cebu Party. Sa kinatibuk ang canvassing sa lalawigan, si Davide naglabaw og 22,656 bato kang Garcia nga nakakuha og
593,725 ka mga botos. Gisaan ni Davide nga ipadayon niya ang nasugdan nga programa alang sa panglawas, food security, infrastruktura, social services ug ang pagpatunhay sa kahusay ug kalinaw sa kinitibuk-ang lalawigan sa Sugbo. Oh, this was tough. All the campaigns nagian nato. This is my third provincial campaign. All of them were tough, but this one's close. No? So, daghan tang nakatunan pod nga mga leksyon pod, no? But sa ultima hora gyud ito sa the people really who decided nga kuan nga nimisali ka nato na ila pagsali ka nato nalipay kita. Hilabihan sab ang kalipay ang gibati ni Davide ug mapasalamaton siya sa tanang Sugboanon nga misuporta kaniya. Matud pa ni Davide, mao kini ang pinakakulba nga eleksyon sulod sa tulo ka termino niya tungod sa close fight niini sa iyang kaatbang nga si Attorney Winston Garcia. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminari Vestil, News 5. Mga lalawigan sa Kabisayan posibleng maigo sa huwaw pagtapos sa buwan sa Mayo. Magpadayon nga masinati ang kainit sa panahon samtang adunay 23% ang posibilidad nga mahitabo ang La Nina sa mosunod nga 3 ka buwan. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Magpadayon ang nasinati nga kainit sa panahon o pagnihit sa uwan pagkakaron gawas nga anaa pa ang nasod sa dry season. Niadtong Mayo 4 natala ang labing init nga temperatura sa nasod nga 35 degrees Celsius nga sama niadtong miaging tuig sa Hunyo 6. Gikabalakan sa Pag-asa nga mas musaka pa kini sa sunod nga mga adlaw. That is the highest for this year, so expected pa nato nga mas mataas pa ni. So advise Pag-asa, take some precautionary measures against heat stress and heat stroke. Duna usay intertropical convergence zone sa Mindanao ang giampo sa Pag-asa nga mosaka duol sa Kabisayan aron makadag uwan. Makasinati og mapanganuron apan init nga panahon ang Sugbo sa sunod nga mga adlaw samtang nagpaingon sa neutral state ang El Nino sa mga buwan sa Mayo, Hunyo ug Hulyo. Nagpasabot kini nga ang sea surface temperature mulabaw o mumenos og 0.5 degrees Celsius gikan sa normal nga temperatura ni ini. Nasa below to way below normal ang rainfall forecast sa Mayo ug Hunyo ug posible nga makasinati og huwaw kun drought ang 37 ka mga lalawigan sa nasod. Kini naglakip sa Cebu, Bohol, mga lalawigan sa Negros, Siquijor ug Biliran dinhi sa Central Visayas. Apektado usab ang mga lugar sa Aklan, Antique, Cabes, Guimaras ug Iloilo sa Western Visayas. Magsugod na unta karong katapusan sa Mayo o unang semana sa Hunyo ang ting-uwan apan madilatar kini. Gibada-bana nga musud na ang ting-uwan sa ikaduha o ikatapusang semana sa Hunyo. Adunay 23% nga posibilidad nga mahitabo ang La Nina sa mabuwan sa Hunyo, Hulyo ug Agosto. Ang buwan sa Oktubre gibana-bana nga adunay 35% nga posibilidad nga mahitabo ang La Nina kung mas kusog nga hangin gikan sa Pacific Ocean paingon sa nasod nga magdala og daghang nga uwan. And there is a 50% prediction, international prediction and Pag-asa that it would be October magsugod ang La Nina. 50%. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga disaster offices nangandam sa pagbunok sa kusog nga uwan tungod sa posibilidad nga mahitabo ang La Nina sa mosunod nga 3 ka buwan. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Laing tahas na sabkaron ang gipangandaman sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ug kini mao ang nagsingabot nga La Nina nga magdala og daghan nga uwan. Nagtagbo kaganiha ang pipila ka ahensya sa gobyerno alang sa usa ka sustainability mapping agig preparasyon sa pagsulod sa panahon sa ting-uwan nga posibleng musud karong Hunyo. Suma sa Climatological Probability International Research Institute for Climate and Society, adunay 24% nga probability nga mahitabo ang La Nina sa mga buwan sa Hunyo, Hulyo ug Agosto. Adunay pinakataas nga probability nga 35% nga mahitabo ang La Nina sa mga buwan sa Oktubre, Nobyembre ug Disyembre. Gituki nila kung unsa nga mga dapit sa lalawigan sa Sugbo ang delikado sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta, epekto unya sa mga pag-uwan. Ang pagpahimangno sa mga areas nga naa sa duol sa bahaanan, mga landslide prone area, unya labi po sa mga mag-uuma.
nga kung makilid kay na maayo kay mo ang plantation nya usa ka dako nga ulan maanod lang to ang mga seeds o mga seedlings mo na. Tungod sa pagsud sa ting-uwan gipasidad ansab sa PDRRMO ang mga mag-uuma sa pagtanom lang og mga uman niadtong daling ma-harvest. Ang Provincial Agriculture anda moabag pinaagi sa paghatag og mga seedlings ngadto sa mga mag-uuma alang sa ilang panginabuhian. Ato pong tanawon gid siya pila man gyud ka buwan ang ting-init pa kay tingalig mo hatag tag ting ulan ya di paday kayo hugna lang ang ulan no so dili siya so dili pa karon. Anda makigalayo ng Kapitolyo sa buhatan sa pag-asa aron ma-monitor nila ang kalit nga pag-usab sa lakat sa panahon karong panahona. Alang sa Aksyon Bisaya, Jing Kerosit, News 5. Biktima sa pagpanunggab kagahapon ang usa ka German didto sa iyang panimalay sa poblasyon lungsod sa Alcoy. Samaran sa iyang dughan ang 79 anyos nga si Conrad Jürgen Kleinicke. Human siya gidunggab og gikawatan og 5,000 pesos. Matud sa biktima iyang amigo nga si Aidan Tegale nga taga daang lungsod Alcoy ang midunggab kaniya. Alang wa pa madakpi ang sospek hangtod karon ug padayon pa ang investigasyon sa lain pang posibleng motibo sa krimen. Ang biktima anaa karon sa Ildefonso Alcantara Hospital sa Dalaguete. Usa ka lalaki miambak sa First Bridge kay gibuwagan sa iyang uyab. Apan napakyas kini sa iyang tinguha ug milangoy hangtod na luwas sa mananagat. Kinigaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Tungod sa kapakyas sa gugma, usa ka 25 anyos nga lalaki milayat sa First Mactan Mandawi Bridge niadtong Sabado sa buntag. Nakamugna kini og grabing traffic niadtong Sabado sa buntag. Alas 10 sa buntag, miadto sa First Mandawi Mactan Bridge si Angelo Brent Coste sakay sa auto nga Suzuki Celerio. Pag-abot sa tunga-tunga nga bahin, iyang giparking ang sakyanan ug miambak sa taytayan. Matud pa sa hepe sa Upaw Police Station, Senior Inspector Diosdado Malazarte, iyang nasayran gikan sa amahan ni Coste nga bag-o lang gibuwagan sa iyang uyab ang iyang anak. Matong miloksos tubig. Ay nagka-problema. Kaya gibuwagan siyang uyab. Nagkasturya ni Ari ang amahan, sir? Napakyas kini sa pagkutlo siyang kinabuhi ug milangoy hangtod nga giluwas sa usa ka mananagat human gianod sa sug ngadto sa Second Bridge. Dali nga gidala sa Vicente Soto Memorial Medical Center si Coste. Moro yang gana siguro kay from Randilla diha man siya may punta sa Old Mactan Bridge. So may magayan tuyo siguro. Boto na siguro lang makitang solusyon mura kato na lang. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Gikatakdang makadawat na sa ilang mid-year bonus ang 1,600 ka mga kawani sa Provincial Capital karong simanaha. Gipahibaw sa Provincial Budget Officer Danilo Rodas nga usa ka buwan nga sweldo ang madawat sa tanang casual ug regular nga kawani sa Kapitolyo sa di pa matapos ang semana. Kini human giaprobahan sa Department of Budget and Management ang pagpagawa sa maong pondo apan giklaro sa Provincial Budget Officer Danilo Rodas nga kadtong nakapasar lang sa evaluation ni adtong July hangtod December sa miaging tuig ang makadawat sa maong bonus. Actually, ang accounting, hulad na lang sa atong mga performance rating ng mga documents, then i-process na lang payroll, then maybe pinakasayo, Merkulis or Bernes, madawat na sa mga empleyado. So, nadawat sa DDM. Mayor Michael Rama mipadayag nga ang mga vigilantes dili mo'y solusyon sa kriminalidad sa Sugbo. Kini gipadayag ni Rama human mitanyag ang korte og piyansa sa kanhi Police Adonis Dumpit nga nakonbikto sa sala nga pagpatay. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. What a city we have. And what an incoming mayor, if ever he believes he have won.
Kini ang reaksyon ni Mayor Michael Rama kalabot sa paghatag og higayon sa korte nga makapiyansa si Adonis Dumpit kinsa na konbikto sa salang pagpatay. Si Dumpit ang kanisakop sa kapulisan ng Bilanggo human mahukmang sad-an sa pagpusil patay sa gituang kawatan nga si Ronron Go niadtong tuig 2004. Matod pa ni Rama nga di siya mo'y angayang pangutan-on niini kun dili ang mga biktima ug ang pamilya sa biktima ni Dumpit. Alang kang Rama, ang vigilantes dili na ang solusyon sa krimen sa Sugbo. You better ask the victims. Be it Dumpit as the author or just the victims of what we call brain being scattered. Because these are all poor people. And ask those who were being involved and victimized. Samtang si Vice Mayor Edgar Labella may padayag nga respetahan ang desisyon sa Court of Appeals nga nagtugot ni Dumpit nga makapiyansa bisan og nakonbikto na kini. Matod niya, aduna gyud basahan ang korte nga misugot kini sa hangyo ni Dumpit nga makapiyansa. Kanang capital offenses, the evidence of guilt is strong, non-bailable. But I think that is a matter that is addressed to the discretion of the court. So whatever is their decision, ato na lang ang respetaan. There's a court decision to that effect. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Mga pulis nagbansay-bansay na sa paggamit sa ilang armas agi ug pangandam sa ilang mga operations batok sa gidili nga drogas. Kini giaksyonan ni Zarlene Solon. Nagsugod na og practice o pamusil ang mga pulis alang sa pagbansay-bansay paggamit sa armas alang sa ilang mga anti-drug operations. Si PPO Provincial Director ni mando sa mga kapulisan sa di pagduha-duha og pusil sa mga kriminal kung musukol. It's possible if they will try to encounter with us, then we will hit them hard. So yan ang warning, kaya nagkaroon din tayo ng fan shoot. So parang opening na rin sa mga officers ng Cebu Province led by our regional director na i-imply talaga na yung anti-criminality, anti-drugs, that the police is capable enough of dealing with these people. Matod ni Police Provincial Director Clifford Geranod, hatagan nila og dakong pagtagad pagupod sa mga kriminal ug niadtong nalambigit sa ginadili nga drogas. Ato pang paigtingan karon labi na kay dili na kayo busy atong kapulisan sa pagtutok aning eleksyon kay human naman. So we will deal more on anti-illegal drugs and anti-criminality. Ang mga pulis mo-focus na sa pag-operate batok sa mga kriminal o ginadili nga drogas human natapos ang ilang tahas sa pag-secure sa national elections. Alang sa Aksyon Bisaya, Zarlene Solon, News 5. Happy vibes lang dinhi sa TV5. Malipay ang gipaambit ni kapatid Jasmine Curtis Smith nga malakip siya sa maabot ni pelikula sa Aldab. Apang giklaro ni Jasmine nga di siya maoy ka-love triangle ni Maine ngadto ni Alden. Kahinumduman nga todo ang suporta sa bagang duot ng mga fans sa Aldab. Nga kasagaran, resulta na sa pagbash nila sa mga aktres nga malink ni Alden. Butang nga wala karon masinati ni Jasmine tungod kay matod pa. Supportive ra niya ang mga fans sa Aldab Nation. Kung ang Kathniel love team nilang Catherine Bernardo o Daniel Padilla sa Spain magtrabaho alang sa ilang umaabot nga pelikula, sa Italy sab pagahimon ang shooting location sa umaabot nga movie sa tambalang Aldab nilang Alden Richards ug Maine Mendoza nga adunay working title nga Imagine You and Me nga gikatakda sab nga mag-shooting sa Roma. Gikalipay sab sa kadaghanan nga finally misugot na si kapatid Jasmine Curtis Smith ang gibansagang primetime queen sa TV5 nga malakip sa maong movie project. Nasayran nga si Jasmine wa makadungan og lupad sa Italia sa Aldab tungod kay aduna pa kini proyekto nga gihuman sa TV5. Apan gilaong man nga karong adlaw musugod na kini paingon sa maong lugar. Walay problema sa Aldab fan si Jasmine tungod kay di man siya mao ang ka-love triangle sa duruha. Gikalipay sab ni Jasmine nga malakip siya sa maong movie project sa usa sa mga nag-unang love team karon sa nasud. Nasayran nga phenomenal hit ang pagsikat sa Aldab kundiin mikulit kini og minilyon ka tweet sa Twitter sa nagkalabing tuig o gibansagan sab silang highest paid endorser karon sa nasud. Hinungdan nga nagpalantawang muklik gyud ang labing bag-ong movie nga ilang pagabidahan
sama na lamang sa pagsuporta sa kadaghanan kaniadto sa ilang labing una nga movie last year, ang My Better Love. Alang sa walay karapusan mga chika, o balik ko ninyo matag alas 8 sa buntag, weekdays sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucot Serra, ang Word of the Gay, nagkanayon. Affected kaayo ang uban sa liquor ban. Pag sure oy, wa man gani kay amutay if na ay tagay. Agay! Mao na ni karon no ang mga pronounce magkataw. May tagdigo ang mga tao na ditig bayad. O pero ang mensahe kaning liquor ban mo naman gistoryaan Yes. nga ang gusto sa atong presumptive president nga dili pwedeng bisag asa lang. Yes. Ay mga designated nga mga lugar. Usa sa guding Pinoy bisan sa kilid sa Dan mo inom manggod. I just heard on radio right now because he's doing a press con in Davao na kung wa kay balay ayaw inom. Ningon si Mayor Duterte. So mo na presumptive President Sama Duterte. sa manigarilyo, dili man tanan manigarilyo. Yeah. So dunay manigarilyo ang aso imong Yeah, so mas there should be a designated place already. delikado man kuno ning second-hand smoker. Una nimong gingon nga change has to come From us. Yes. Yes. From each one of us. Not from our... He will guide us, but if you really want change, ikaw mismo. Ask not what the country can do for you, but ask what you can do for your country. Umabtan to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay gilang kutob sa balita. Aksyon!